Guys, isip mga Kristohanon kinahanglan ginato ang maayong pamatasan. Ug kining maayong pamatasan dugay gyud kining mahulma sa atong kinabuhing Kristohanon. Ug kini ginasugo ni sa 2 Peter chapter 1 verse 5 nga tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa iyong pagtuo ang maayong pamatasan. So, naay mga parts sa atong kinabuhi while nangalagad ta sa Ginoo nga mga kinaiya sa unang wala pa tay Kristo, hantud karon nabalon ra gyapon nato. Nadala ra gyapon ang maong kinaiya. So kining maong sambingay o istorya magtudlo kini kanimo ug kanako kung unsay mga hinungdan nganong hantud karon wa man gyud nawala ang mga bati nga batasan. Ug unsa po hinungdan nga makuha nato ang maayong pamatasan. So guys, nindot ni nga istorya ug puli nga masir ni nato tungod kay dili pa biya tanang Kristohanon nga nindot og batasan karon. Okay? Dana bigay mga parts ato nga dugay gyud mahulma ang maayong pamatasan. O kumbaga kini atong sambingay karon daghan yung maipit niini, daghan yung matamaan ini. So alang sa mga matamaan o maipit, hopefully nga open mind lang ta ni atong istorya karon. Okay? Tapuson lang nato ni guys para makuha nimo ang dakong lesson niini. Usa ka adlaw niya na kining gulang nga miadto siyang uma para magsunog siya sa iyang mga dagami, mga laya nga mga sagbot. Sa pagsunog niya, sa kabantay nga aduna day sawa sa ilalom sa maong mga sagbot. Og naapil og kasunog ning maong sawa. So sa dihang nakita kini sa gulang nibati sa kaluoy og yang gitabangan kining maong halas. Ya kining kuha siyang kamot og ipalayo sa maong sunog. Karon sa dihang nakuha niya ang sawa, naunsang pagkaunsa nga gipaak manon ang iyang kamot. Gitukob manon iyang kamot. Og sa dihang kalit kayo ang pagtukob sa halas, nawaslik sa gulang ngadto pag wala damang nga mabalik ra pud dito pagsugnod sa daob o sunog. So ang gulang, tungkol kinabatasan niya ang pagtabang, imbis nga kuhaon niya pagbalik sa iyang kamot, naniguro na siya, nagkuha na siya og stick o kahoy para iyang kuhiton ug ipalayo ang maong halas. Gipalayo niya, nagmalampuson ug nakaluwas ang halas. So ang anak nga nakakita, miingon sa amahan nga pa, dapat bagay na tusok sa kasawa nga masunog. Gipaak na ka, unya imo pag yung itabangan. So, niyon ang amahan, dongsang nilang ang halas o ang sawa, kinaiya na ginaog batasan na gina niya nga mamaak. Pero ako, kay tao man ko, batasan ako ang pagtabang. Kita na, dapat mabatasan nato ang pagtabang. Bisan unsa pay buhaton o paakon ta, pero dapat dili natuwadon ang pagtabang. So guys, dilang takuto sa mga istorya. Now, doon ay mga rason kung anong munindot ang atong batasan. Doon na po yung mga rason kung anong mibati ang atong batasan while nangalagad ta sa Ginoo. Usa sa mga rason nga mibati atong batasan kanang giingon sa 1 Corinthians 15:33 nga niyo siya ayaw kamo patunto kay ang daotang mga kauban makadaot sa ato ang maayong pamatasan. Usa sa mga rason guys nga mibati ang atong batasan while nangalagad ta sa Ginoo tungod kay kuyog-kuyog gyapon ta sa mga tao nga walay pangginoo o mahimong matakdan ta sa ilang batasan. Ang kanhi natong batasan nga sama sa ila butakod gyapon na kung nakuyog-kuyog ta nila. Ngunang ano na tayo dapat likayan? Likayan nato ang mga tao nga walay pangginoo. O kumbaga wala nagpasabot nga dili nimo sila tagdon. Pero likayan nato ang pagkuyog-kuyog ana nila tungod kay makadaot kana sa atong kinaiya. Now, susama sa bitin usap pos mga rason nga nganong mubati atong batasan. Ikaduha nga rason, kini bitawng sigiratag hulat og tabang. Abi nimo guys, kini paghulat og tabang makahakog ni sa atong kinabuhi. Once nga mohakog ta, makahatag kini kasubo og kaguol sa atoa. Ang kasubo makawala sa maayong pamatasan. Doon ay mga tao nga once nga magsubo na, dili na nimo matandog, dili na nimo sabikil ba? Once nga masabiklan na sila, once nga matandog na sila, mugawas ang tinuod nga kinaiya. Nganuman, nganong nagsubo man namang tao, nganong nagbagol-anon mang tao, usas mga hinungdan, kung hakog ang maong tao, kay nabatasan niya ang paghulat ng tabang. Sumala sa maong storya, ang bitin, gitabangan. Pero ang gitabangan nga bitin, ang gatabang, iharap pong giausaran, iyang gipaak ang gatabang. Adunay mga tao nga sama ni anak karon nga imong tabangan karon pero ugma ihara kang daoton. Okay? Murang subo kay pamalandungon nga nindot ta kayo ang ato ang motibo sa pagtabang. Pero
dili tanan nga response sa mga tao nga imong tabangan nga magpabilin gyud ang nindot nila pamatasan. Kung maabot gani sa punto nga mastap ang imong tabang, doon na po yung mga tao nga mausob pud ang ilang maayong batasan. Okay? Muna nga ang ikaduha nga kinaiya nga atong makuha po nini, dito ta mukuha sa positibong kinaiya sa maong tigulang nga nagtabang. Doon na kay makuha nga lesson atong maong gulang. Bisan gipaak siya sa maong halas, pero batasan niya ang pagtabang. Okay? So ang iyang gihimo, iya gyapon gitabangan bisan napaakan siya. Okay? So ang makapanindot sa atong batasan, kining matinabangon ta. Okay? Kay ang pagkamatinabangon mo ginay makapanindot sa atong batasan. Ano mang makapanindot na sa atong batasan? Tungod kay niyon ang Biblia, nga once nga matinabangon ta, mangyatagon ta, mahimo nga kita pud pagatabangan. O ang prinsipyo sa pagtabang, adunay kalipay. There is joy in giving. Okay? So once nga ang tawo nga adunay kalipay, tungod kay matinabangon siya, syempre ang taong malipayon mugawas gyud ang maayo pod nga pamatasan. Okay? Once nga malipayon ka, nindot pud ka og kinaiya. Okay? Muna nga makita nimos magulanon nga tawo, dili pud maayo ang kinaiya nga mugawas. Munang lisod gyud nimong samok-samokon ang taong magulanon o tawo nga masulubon. Kay mugawas ginang tinud nga kinaiya. Pero ang nakanindot ining tawo nga malipayon, tungod kay mangyatagon, nindot kayo ng batasan. So guys, kini atong storya karon, magtudlo kini kanimo nga ang makapanindot day sa atong mga batasan kung kita kabalong mutabang sa uban. Pero kabalo ka ang makapautro o makapabati sa atong batasan bisag nangalagad ta kung kita naanad og hulat og tabang gikan sa uban. So guys, dili nato angin praktison ang paghulat og tabang. Yes, is normal nga nagkinahanglan ta og tabang. Pero dapat dili nato mahabit nga magsige na lang sige na lang pud tag hulat og tabang o wala na pud lamang nato gi-practice nga kita na po'y mutabang ngadto sa uban. Praktiso nato nga kita mo'y mutabang. Kaysa dihang makatuna nato ni siya nga klases prinsipyo nga i-practice nato nga kita mo'y mutabang. Nindot kayo ang kahimtang ug munindot ang atong mga batasan. Okay? So once nga ang tao malipay, grabe ang kinaiya, usbon sa ato ang kinabuhi. Pero dunay mga tao nga naghulat laman og tabang, mubati hinuon ni kinaiya og batasan. Okay? Ang ilang gi-expect wala mohatag nila kay mautro man ang kinaiya, magbagulbol, mamuyboy. Okay? Ang hitabo, ang pinaka-worst pag yun is ipanugilon. So di ba? Gitabangan gahapon, pero karon gipanugilon na, gidaot na. Dunay mga tao nga tabangan, unya ugma ikaw na noon ang abusaran. So praise God sa mga giabusaran. Kung usatas nakasinati nga kita ang giabusaran, sagdi lang di nato undangon ang atong pagtabang. Basta atong ihabit nga kita ang mutabang, dili nato ihabit nga kita ang magsigi gulat og tabang ngadto sa uban. So unsay makapanindot sa atong batasan mao ang pagtabang sa uban. Pero unsay makapabati sa atong batasan kung kanunay lang tang naghulat og tabang gikan sa uban. So guys, dinhi lang ta kutob sa atong istorya karon, hopefully nga napanalanginan ta. And be sure guys nga naka-subscribe ka kung bago pa kani nga channel. Subscribe sa atong channel dyan, Receive Vlog TV. Daghan na ta mga sambingay guys. O sa ato pong Facebook page, Sambingay sa Kristohanon, paki-follow lang kung doon na mo time guys. Doon na po tayo daghang istorya dito sa ato ang Sambingay sa Kristohanon. Paki-click lang nini nga video, daghan po ka makatunan ng istorya guys. Daghan po ning moral lesson. God bless. Glory to God.